XFM Express Balita. Express Balita. Gipahibalo sa gamhanan sa Estados Unidos nga dili na sila magpasulod og mga tao nga walay United States passports kung nakadalikyat sila sa mga nasud sa Africa nga epektado sa bagong Ebola outbreak sa nakalabay nga 21 nga adlaw. Matod sa Centers for Disease and Control and Prevention kun CDC, pasi silang gipagawas nga public health order nga gipermahan ni acting CDC Director Dr. Jay Batarachia. Apil niini ang mga nasud sa Uganda, Congo ug South Sudan. Ang nasampit nga mga kamanduan nagsuspende sa mga tungod sa mga tao nga gikan sa maong nasud sa pagsulod sa US tungod sa seryosong risgong hatod sa Ebola disease ngadto sa ilang mga posibleng madala sa mga langyaw nga gikan sa Congo. Di nagtunay ang emergent outbreak sa Ebola disease. Ang public health order epektibo sulod sa 30 ka adlaw. Alayo niini pagahugtan sa US officials ang public health screening ug monitoring sa ubang mga biyahedor nga mga but gikan sa mga nasud nga apektado sa outbreak. Ang screening naglakip sa pagtumbok sa simptomas sa hilanat ug pag-analisa sa posibleng exposure history. Mga katropa aron malikayan ang sakit susama sa virus ug bakterya ang hinungdan. Pagtumar sa Santon Vitamin C uban ni ginibanginom sa Santon Plus Gold. Alang sa Nikyo sa Pilipino para sa Pilipinas, katropang David Nerlao. XFM News. XFM Report. Balita sa international.